kini atong latest weather update Tuesday, May 24, 2022. Ang southwest monsoon or habagat ang padayong nakaapekto sa may kasadpambahin sa Luzon. Tungod ini ang Palawan kasama ang Kalayaan Islands makasinati na madag-umo na kalangitan ug naay katag-katag na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Samtang tibuok Visayas ug ang Occidental Mindoro makasinati na panagsang mapanganuron ngadto na sa madag-umo na kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa ta mag-i-issue ng mga thunderstorm o rainfall advisories. Ay forecast maximum heat index na mo range sa 38 to 42 degrees Celsius ug under kini sa extreme caution to danger na category. Para sa ato mga dugang detalye, bisitaha to mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug mag-amping tang tanan.